Tinuod pre, basta gwapo ulitan. Ha? Basta gwapo ulitan. Ambot. Buko kapaluan na. Buko kapaluan ng pungtana dito sa lain tao pungtana yung sako. Pulos nga pungtana. Kuy nangutana ra bang ko nganong maulit man ka? Lagi. Pungtana bitaw pero manipulos yung pungtana. Kung gusto ka og tubag, i-search na dito sa Google. Sa Sana. pulos na imong cellphone. Wala na buang naman ni siya. I-search na sa Google para makabalo ka. Kuy nangutana ra bang ko nganong maulit ka? Nungdan. Hala. Ikaw, pagtarong na si mong kinabuhi, sige. Pangwana ng mga, muna resulta sa, sige ni Mugwan. Paminaw sa drama sa radyo. Okay, pungutan ni man, awan mo ko kabalo. May pagmuli ka. Limusungan ko sa mo. Ulit dito, be. Musong kayo. Dito rin pungutan sa lain tao, ay sako. Undangin ang video, undangin na. Undangin ang video ba? Undangin na.